Barangay Luz gipaubos sa state of calamity. Si Daryl Anunciado sa report. Barangay Luz, Dakbayan sa Sugbo, gipaubos sa state of calamity aron makapagawas og calamity funds aron matabangan ang mga apektadong pamilya. Si Konsehal Nida Cabrera kinsa mo'y ni sponsor sa resolusyon, nibutyag nga nagkinahanglan ang mga biktima og hinabang sama sa pagkaon, puy-anan ug ubang mga hinabang. Si DSWS Chief Dr. Esther Concha niingon nga ang syudad mo pagawas og 10,000 pesos og 5,000 pesos ngadto sa 250 ka mga pamilya kinsang mga balay nangagusbat sa sunog. Dugang ni Concha nga inig human sa reblocking, ipanghatag sab ang mga housing materials sa pagtukod balik sa nangagusbat nga 128 ka panimalay. Ang sunog migo sa Barangay Luz nitong Martes sa hapon. Ang mga biktima kasamtangang ipahimutang sa Barangay Luz Elementary School ug Sports Complex. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.